Ay pa, gagutom na mi duha Sophia pa. Hindi, wala pa ko palit og bugas kay unya pa na tong hapon tong kuon tong saging. Isaro na saging. Okay raman tong saging pa. Unyang gabii lang ta mobawi kaon. Apdos na kaya akong tiyan pa. Nya nang hapdos ng tiyan ni Sophia kay kuan ni naanan og siga og saging nilungag. Ako na unya kay mapisar na tong saging na to dito. Sige lang, mapalit ako na imong gusto. Hotdog raman di ay imong gusto dayo eh. Sikaw na ko eh. Ikaw, Tili, no say imong gusto kaunon? Ay, isag unsa pa, usabot ako sa imuha. Kabalo ko nagkalisod ta. Ang importante pa, di ka mobiya sa mua, di ka press kay mama. Eh, padali di ba? Sumuli na si papa. Last na lang manipyang, muli na karon. Uy, nga lagi mo na, wako man dahil muli si papa. Te, gutom na biya ko, te. Uy, gutom na po ko piyang, kasaging lungag ratong kakaon dalawa. Ano piyang? Asa naman to si mama oy? Si papa na lang man lang gamot sa mua. Gani, te, nang sulak ko sa uban ng silong mama. Sige lang piyang, bisag gibiyaan ta sa tong mama, naman po tay papa naningkamot sa tua. Nasuya gani ko, te. Asa naman to si papa oy? Gutom na mi duha ni Pia ba? Usa na oras ron? Si Ilin dito si Sophia ba? Udto na. Wala ra bay bugas sa balay. Wala, uya sa mga anak ko eh. Saging hinog, wala ba niya nagikaon ganina? Wala ba di bugas? Ilin, Sophia! Uy, te, na si papa. Ay pa, gagutom na mi duha Sophia pa. Ilin, wala pa ko palit og bugas kay unya pa na tong hapon tong kuon tong saging. Isaro na saging. Pero na mo to saging hinog dira. Kasi kuan na, kauna sa to ninyo. Lungago na ko taron. Okay raman tong saging pa. Unyang gabii lang ta mobawi kaon. Apdos na kaya akong tiyan pa. Nya nang hapdos ng tiyan ni Sophia kay kuan ni naanan og siga og saging nilungag. Paitan ni way pampalit og bugas oy. Nakaguntahan sa inyong saging ron nak kay unyang gabi bawion ra nato palit kog bugas og sudan. Basta mopalit ko og kuan. Ganahan man kag corn beef no. O, pa, ganahan ko ana pa. Apili po gatog pa. O mapalit ako na unya kay mapisar na tong saging na to dito. Sige lang, mapalit ako na imong gusto. Hotdog raman di ay imong gusto dayo eh. Sikaw na ko eh. Ikaw, Tili, no say imong gusto kaunon? Ay, isag unsa pa, usabot ako sa imuha. Kabalo ko nagkalisod ta. Ang importante pa, di ka mobiya sa mua, di ka press kay mama. O Lin, bisag gibiyaan mo sa inyong inahan Lin, pinangga kay tamo. Andam ko maging inahan ug amahan sa inyo ha. Basta mo suporta ra jud ko sa inyo ha. Basta ang akong giingon, padayon lang jud mo sa inyong pag-eskwela bisan pag nagalisod ta. Pa, mubawi ra ko sunod pa. Salamat kay pagpangga sa mua pa. Salamat jud pa, kay wa mi nimo ibiyaan. Nadako po kay kong pasalamat na naanak ta mong duha. Basta kato ko mga tambag ha. Ug kato kong giingon ninyo na ayo jud mo kawala og kwan, pasalamat sa kinahitasan kay mao jud nay magkuan sa tuwa, tabang sa tuwa bisag karon nakalisod na ta. Pasalamat jud punto sa kinahitasan. Sige, tagaan tag mayong lawas. Bisan pag saging ang inyong gikaon, nagdako kay kong pasalamat sa kinahitasan kay maayo kay inyong lawas. Dili lang ni masakit ron. Samot na nawatay kwarta. Unsa akong kabayad og mga masakit mo. Pasalamat na punta sa kinahitasan ha. Mga anak. Opa, gituman man namo na imong istorya. Dili doon mo duha, dili doon.